trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikakawhaag siyam nga Domingo, sulod sa tuig. Mas masayon alang kanato ang pag-ampo dinhi, apan dili usab nato hikalimtan ang pag-ampo bisan kun okupado kita sa daghang buluhaton, kay ang pag-ampo magpahiduol kanato sa Dios, ang tuburan sa tanang tang kusog. Si Jesus nag-ingon nga kinahanglan kitang mag-ampo sa kanunay, bisan kun luya na ang atong tingog o kapoy na ang atong lawas, tungod kay ang Dios maminaw ug muatiman kanato kanunay. Palihog manindog og maghiusa kita sa pagdaig og pag-ampo sa atong Dios. Diyos no matutudlo, ani kami inuksan ang kasing-kasing sa imong ulo. Inintigo, di mo kami gitawang, aron lamang mapuri sa imong mga aron lamang mapuri sa imong mga Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mga igsoon, karong Domingo hausab, gisaulog sa simbahan ang Mission Sunday. Iahwa kita to pray for the mission. Ato mga igsoon diha karon, lipas to ang nagsimba sa telebisyon, ato mga balatian, ato mga pag-antos sa mga suffering, offer it to the mission. Haron ang misyon sa kalawsan sa kalibutan, upadayon ang mutunhay. May surong maanda kita pagsaulog ng Santos nga misa, basulan na itong atong mga sala. Kristo
kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluon ang atong mga sala dadong ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga lahangin. Himaya sa Diyos ito sa langit. Kadahig sa iyang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos at itong hari, Diyos samahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawatan sa sala sa kalimutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangabuyo. Himaya sa Diyos ito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam doon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. Magagagahom ug walay kinutubang Dios. Ikaw ang among gahom ug lamdag. Abli ang among mga kasing-kasing. Pero mag-alagad kami kanimo nga malipayon. Tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Niining talagsaong sugilanon nga gigamit sa liturhiya aron paghatag o gibugaton sa pagkamainantuson diha sa pag-ampo. Giisa ni Moises ang iyang mga bukton sa ngalan sa Ginoo hangtod sa pagkasalop sa adlaw og nagmadaugon ang iyang katawhan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Atong paminawon. Misulong ang mga Amalekanhon sa mga Israelita didto sa Repidim. Si Moises mingon kang Josue, pagpilig pipila ka tawo ug pagkig-away kamo ugma sa mga Amalekanhon. Magbarog ako sa tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang gisugo ni Moises kaniya ug nakig-away sila sa mga Amalekanhon samtang si Moises, si Aaron ug si Hur miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita. Apan kon ipaubos niya ang iyang mga bukton, mudaog usab ang mga Amalekanhon. Sa dihang gikapuya na ang mga bukton ni Moises, si Aaron og si Hur nagkuhag bato
aron palingkuran ni Moises. Milingkod si Moises samtang si Aaron og si Hur nagbarog tupad kaniya aron pagsagang sa iyang mga bukton. Gigunita nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw o gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amalekanhon. Ang pulong sa Ginoo. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Giyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Asa man magikan ang hinabang alang kanato. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug yuta. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Dili unta siya mutugot nga ikaw madakinas. Dili unta siya makatagpilaw nga nagbantay kanimo. Sa tinuray wala siya matagpilaw ni matulog. Ang magbalantay sa Israel. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili makadaot kanimo sa adlaw, niyang bulan sa gabi. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang Ginoo magbantay kanimo sa tanang dautan. Magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong paggikan. Karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Pabilin sa Dios ug sa iyang mensahe, nag-ingon si San Pablo kang Timoteo ug ipaambit kini sa uban kay kining maong mensahe linamdagan sa Espiritu Santo. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo
gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Atong paminawon. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuuran, nga gitudlo ko kanimo, ug hugot mong gituhuan. Kay nakaila ka man sa magtudlo kanimo niini, ug nasayod ka, nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan, nga arang makahatag kanimog kaalam, nga maghatod ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok gisulat, uban sa lamdag gikan sa Dios, ug mapaslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuuran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo, unsaon pagkinabuhig matarong, aron nag-alagad sa Dios, masangkap pag-ayo, ug maandam sa tanang maayong buhat. Awhagon ko ikaw, atubangan sa Dios, ug ni Kristo Jesus, nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi kun patay, nga tungod kay mubalik man siya, ug tungod sa iyang gingharian, pagkugi kanunay pagwali sa mensahe. Daniha, badlunga, dasiga og tudloi, nga mapailubon ang mga tao. Ang pulong sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Santo si Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya gisugilon ni Jesus kining sa bingaya aron pagtudlo na kinahanglan sila mag-ampo og dili gayud nila wadon ang paglaom. May usa ka lungsod, dihay usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. May usa ka biyuda ni adtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi intahon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom idumili pagtabang. Pas katapusan, mingon siya siyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Pantungod kay nagsamok man kanako kining maong biyuda. Paningkamutan ko na panalipdan ang iyang katungod. Kaya kung dili ko buhaton, magsige siya balik-balik, hangtod nga kaopsan ako sa pailog. Kung padayon ng Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti niya itong daotang huwis. Karon dili ba ang Diyos mahukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga napakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabi? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Turtihan ko kamo na maghukom siya dapig kanila. Ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan magakaplag bakaha ang ug pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iunyang pag-abot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. The best advice, ang labing maayong tambag nga akong nadawat gikan sa akong ginikanan ug gikan sa akong superior, akong mga obispo, mao ang
pag-ampo kanunay. Always pray. Ug salamat sa Dios kana gyud sa akong kinabuhi nakatabang jud ay kanako. Always. Og sa labisang maayong tambang nga ako ang nahatag sa mga taong iduol na ko nga dahang kay problema. Lain lang. May son, I believe the best advice that I have given them na kung nahatag nila mao pag-ampo lang gyud kanunay. Pag-ampo lang gyud kanunay. Kung tuo mo God nga sa pag-ampo ba, no? Ato ang mga problema bisan unsa man diha, no? Ato nang gibutang sa kamot sa Dios. Ug diha sa kamot sa Dios na ang gahom sa Dios, the power of God. Ug mao nga ang mahitabo kung ang gahom sa Ginoo, unsa na may problema. Whatever the problem is, whatever the question is, Christ is always the answer. No? Anaa sa Ginoo ang kaluwasan. Nothing is impossible with God. Pag-ampo kita. Kung Domingo hagi sa ulog simbahan ang World Mission Sunday. Pinunuman ta ha? Ngayon tanan ha, lahi pa kita binunyagan, may responsibilidad ta sa pagwali sa mayong balita. Sa mas kaduhang pagbasa, ang mayong balita nga itong nadawat sa itong diha sa ang misyon daw sa pagbunyag nato, no? Pagsabwag sa mayong balita sa tibuok kalibutan. Ipadayagi nato na. Kitang tanan, way exempted niya na. Pero usap ngayong Domingo ha, kita tutok ba sa mga igsuon natong doon na espesyal nga mission yun. Igsuon nato nga tuwa karon sa mga lugar nga maili ang Ginoo, lugar nga itawag na ito nga pagano nga wa pa kadungog ni Kristo. Ug naglisod sila. Unang simbahan nag-awhag ka nato, no? Nga kita ta mutabang kanila. Una, ang atong paghatag nagsuportar nga material. Kaya ilalim lang pagpuyo yun. Why support? Ang kalisod na agyod tanan. So, gani ang simbahan on ning mga dinding Domingo ha, ang tanan yung halad at tupadung sa mga misyonero sa misyon. Pero labaw sa tanan yun, kita giauhag to pray for the mission. Mo na labing importante ang pag-ampo alang gyud sa misyon. Ang pag-ampo. Kay kining misyon mga igsuon ko na hunaon mga misyonero, istorya ko nila. Kining buran ni sila naluong kagubat at kag lugar nga diin pamaili ang Ginoo, lisod kay kahimtang, way suportar, usahay pagani kontrahon pa ka, gukuron pa ka, patyon pa ka. It's like going to war. O ganun siya ng pagbasa, hindot kayo, no? Si Moises ba? Nga diin sa gubat dito sa panahon ni Moises, iyang ipada isip misyon ang iyang katawhan. Ngadto sa pagigubat sa Amalikanhon. Unya unsay gibuhat niya, nag-ampo siya. Mintras nagbayaw ang iyang kamot, daog. Os na gani, pildi. Pero hindi ito kayo yun. Pagbayo siyang kamot, luya naman yung kayo, nisuportar ang iyang mga alalay, ang katilingban, kung nidaog sila. Una ka, ingon ini ba? Sa medyo sa simbahan, nga murag daw gubat o dunag yung kalisdanan, tanan-tanan, dako kayo na ang pag-ampo o gahin, ka-importante ni ana alang sa kadaugan. Kaya gani, may buong ka, no? Ang patron sa patronage sa mission si Saint Therese of the Child Jesus. Noon na patron man na siya. Nga naan sa simbahan, sa kumbinto, way gawas-gawas. Kuningon ang simbahan, at ito papaingon, wa siya gawas-gawas, pero ang iyang misyon, ang iyang pag-ampo, grabe kay alang sa misyon. So much so, kuno, nga tungod siyang misyon, ang gahom sa Dios, daghang kaayo na, nga nakabig dito ni Kristo.
Kung daghan gan nakabik ang Saint Francis Xavier, patron also of the missionary, ingon ni ana. Pero ang gahom sa Ginoo, prayer, ang gusto ang gahom sa Ginoo God, mahitabo ni kun mo ampo ka, you harness the power of God. E kinsa magintay makakonvertir, kinsa may makabuntog kasing-kasing, kinsa may maka-enlighten sa mga tao sa spirit and the power of the Lord. Mga kita mga igsoon, bisag unsa missions kinabuhi nimo, panimala, bana, asawa, whatever mission in your life, musaksid lang ka kung ay pag-ampo. Naagi pag-ampo. Without prayer, you can do nothing. Atong mission sa kinabuhi. Tungod kay igsoon, kinigong pag-ampo ba? Mo ampo gani ka, dunay amazing grace yun. When you pray, there is an amazing grace that happens. Daghang doktor, mga bantugang doktor yun, that I have heard. Ingon sila, ang ilang kahibalo ko na ba, doon na nagyoy kinutuban. Sa pagtambal ba, there's a time and then, sa ilang pagtambal, ingon, one ami mahimo ni ini. Ampo na lang ta. Sila mismo nakita yun na, ampo na lang ta. And amazingly sad, hibaw sa ta. Nadaghang kay mga tao yun, nag-give up na sa mga doktor, tungos pag-ampo na ayos. Mga milagro ba? Kanang mga santos diyo, na santos sila, tugay daghang kaayong sakit. Ngawa mahimos doktor, pero naayo tungod sa pag-ampo pangaliya sa mga santos. Tungod sa pag-ampo. Daghang kaayo. And it happens. It happens. Kaya nothing is impossible with God. And in prayer, God's power is there. Ingon ni ana. Gani, karon, I know of many doctors. Una gi sila mo tambal, una sila mo operate, mo ampo na gi sila. See? Kita sila nga naa di ang pag-ampo. Gawa sila natun-an pag-ayo, but before they do it, they pray. Power of prayer. And do we pray? Do we use the power of prayer before we do anything? Gawa sa mga igsoon, ana, kini bitaw pag-ampo ang mga igsoon, no? Doon ni siya gitawag to di lang amazing grace, nga ni siya sustaining grace. Usa sustaining grace, ano man siya sustaining grace? Mga igsoon, sa ito mga pag-ampo ba? Ibaw pa ka? Kung kita nagiputay kanon matag adlaw, we have our daily bread pag ginabuhi nato. Mga igsoon, tungod sa pag-ampo nga to amahan nga mingon ta Ginoo, hatag mo kanon matag adlaw. We do that. Kung kita sa atong pamilya karon despite sa mga problemas bana, pamilya, asawa, anak, laban sa tanan, we are still together. Tanay nagkapunta, nakaantos ta, nagpasayloay lang kapunta. In spite of that, if kinilahutay ta mga igsoon, again, tungkol sa mga pag-ampo, nakita unta, makapasaylo, sama kita gipasaylo sa Ginoo. Kung kita, in spite sa mga dangers sa kalibutan, kaliwas lang gihapon ta, safe and sound ta, tungkol sa pag-ampo ito itong amahan. Pag-ampo sa itong amahan, nakita, luwas lang yun gihapon. Ingon ni ana. Mabitaw nga sa Ebanghelyo mga igsoon. Si Kristo nagyang yun, no? Pag-ampog yun mo ay pagkutat. Ayaw yun papili. Don't give up on prayer. Mapili yun ka. Lahutay yun ka. Lahutay yun imong pag-amusaman ining babae din nga sa huwes, ngayon justisya. Bisag wala siya, wagi siya mohunong. Wagi sa mohunong. Hadlok ng huwis nga, kundi sa mohunong, hilitian siya, sumbagan siya ni Bayhana. Pero ingon na siya, anak yun. Ingon, sundan ninyo ni, don't give up. Ayaw yun. In other words, don't give up on prayer. Persevere yun. Persevere. Nga kapalitan sa imong pag-ampo ba, dawa ka nungos Ginoo, singgit pa yung kusog. Tama ang Ginoo, ayaw yun. Kung di man naghunghong, isinggit yun. Singgit. Kung dawa ka dunggas Ginoo, you feel like God's not listening to you, cry. Cry. Don't stop.
Bata ba nga singgit, hanto di ihatag ang gusto. Ingon ni ana, be spoiled. Kung sa imong pag-ampo, mga igsuon, ituktok ka, knock, it shall be open. But pag knock nimo, o manablihi. No? O manablihi. Ayaw yung surrender. Pangitag laing pultahan. Tuktok si asa. Tuktok ang pultahan sa mga birhen. Tuktok ang bahal sa mga santos. Tuktok yun. Ayaw hunong. Tuktok yun. Always, don't give up. Don't give up. Kung sa imuha, mga isuon, sa pag-ampo, nainom ka sa imuha, mga isig katao nga, imong pag-ampo, no, di madawat Ginoo kay makasaha man ka. Kaya ka makasaha, di dungkon sa Ginoo. Kung inom ka ni ana, ay tuo, ampo gyud. Ampo gyud. Ina sila nga, ang katuwitang babae ang taon, nga itawag ni Ginoo nga, murag iro, di pa ka umas mumuho niya. Ako di ay, makasaha ko. Magmumuho. O ba na yung mumuho yung hatag ako? Never give up on prayer. Kaya pag-ampo ko mga igsuon ko, dili man ni siya, at ano pag-ampo ba, di man ni siya ka nang gitawag ka nang sulti-sulti lang ba? Hudag komedya ba? Mahayo, dili. Dili na. Don't, ayaw, dawatan, don't take no for an answer. Kining pag-ampo, di ni siya passive. It should be aggressive. Aggressive juga kan ini. Mura ba kanin ba? Pandal kasi mo sa kinan ba? Yan ni kagar. So saya buhaton nimo. Idusok gyud push. Idusok mabakilid dulugon idusok haton mo andar push and push. Push. Idusok gyud siya. Haron mo andar. Muna ingon diba nga, I have been always saying this to you, Hindu mo, when you pray, push. No? Pray. P, you know that? Pray. P-U-S-H. Pray. P, for pray. U, until. S, something. H, happens. You pray until something happens. Ang unsa man ang something mo happens. Ayaw yung hunong o pag-ampo, push, hantod something happens. Hantod ang imong ipangayo, ihatag. Ayaw yung hunong ampo, hantod nga something happens, nga ikaw makasabot ka, sa kabuton sa Ginoo nga nung wa na ihatag. Wala baw sa tanan, push until something happens. Nga ikaw, makaamgo di ay ka. Nga importante sa pag-ampo, dili ang imong ipangayo, kundi ang Ginoo nga naa sa imong kasing-kasing. Push. No wonder. Ang mahal gabirhin, no? Ang mahal gabirhin, puwang paniya, always pray. Pray the rosary. Amen. Nagatuo ka sa Dios, samahan magagagahon sa tanan. Mabuhat sa langit ug sa yuta. Ang Hesus Kristo, yung anak ng bugtong Ginoo nato. Manam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria ng Birhen. Sa kisugon ni Jesus sa Pilato. Ilan sa krus na matay gilubo. Ikunsad sa mga minatay. Sa lokalo na banhaw, misaka sa langit. Galing ko sa to sa Diyos, amahan magagagahon sa tanan. Kaya tumubalik sa upong sa buhi o sa mga minatay. Ito ka sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika. Kabitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala. Pagkabanaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, tubagunta ang pagdapit sa tuang Ginoo nga nag-ampo sa kanunay. Ang iyon ta siya, dadun niya ang ato ang mga pag-ampo ngadto sa tuang amahan. Yung mayong kita, idudungga ang among pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa, si Francesco, sa atong obispo, Monsignor Jose Palma, ug sa tanang mga obispo ug kaparian, nga pinaagi sa panig-ingnan nga ilang gipakita diha sa usa ka kinabuhing maampuon, madasig ang tibuok simbahan sa pag-ampo kanunay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga among pag-ampo. Alang sa atong panggamhanan,
nga makita nila ang bilis sa paggahin ug panahon, alang sa pagampo, sa pakigsuod sa Dios diha sa kahilom, aron sa kanunay magiyahan sila sa ilang pagpanerbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga Kristiyanos, nga ang atong mga pagampo alang sa mga kabos, og na nag-antos, mag-aghat kanato sa pagtrabaho alang sa kaangayan, diha sa konkretong pagpanginlabot sa kahimtang sa atong nasod ug katawhan, subay sa mga pamaagi ni Hesus. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang katawhan nga adunay sakit, nga magpadayunon silang mudangop sa panabang sa Ginoo, alang sa hinanaling pagkaayo sa ilang balatian. Magampo kita sa Ginoo. Nga mabayaw na si Monsignor Kamumot, Obispo, sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nangamatay, tungod sa katalagman sa kinaiyahan, nga unta dawaton sila sa Dios didto sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Alang usab sa tuwa mga igsuon nga tuwa sa misyon ng mga misyonero, no? Aron sila unta tungod sa Espiritu Santo sila maika gyud pagpadayon bisan sa mga pagsulay, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan ikaw nga mo ang paglaom o katawhan sa katawhan sa amo ang mga pagampo kay ikaw ang nagpatilinghog kanamo. Kini amoy pangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang
Magampo kita kining sakripisyo, dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Alam sa pagkain pagbibayan sa yaman, alam sa putos-pustanan sa tibok niyang santos kasipahan. Ginoong Diyos, gamahanang awalay ingon. Ang mga gasa nga mong gihalad, pagpadangat unta kanamo, sa imong gugma o pasaylo. Paghatag kanamo sa kagawasan, pag-alagad kanimo, sa tibok na mong kinabuhi. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Nasakin, Ibayang inyong mga kasing-kasing. bayaw ang sa Ginoo. Pasalamat kita sa itong Ginoong Diyos. Amay panahan. Sanctus nga Amahan, Diyos tunay magagagahon sa tanan. Ang matarong gayon, pasalamat kami kanimo kanon na istanang dapit. Nakita namo ang way kinutubang gahom diha sa ipaagis pagpanluwas. Mani ikaw ron pagluwas kano pinagi sa gahom pagka-Dios. Palma imong pagbuot na maluwas kayo pinaagi sa sama kanamo. Kisalikoy sa tao paghigala kanimo, apan ang tao mismo ay nag-uli niini kanamo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Usa uban sa mga anghel, nag-aawit may simong himaya sa katingog sa pag-awit. Santo gayon ikaw, Ginoo, tumuran sa nagkasantos, padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa, nahimo kinialang ka na mo lawas tugon ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siya agpahan, pasalamat ug mipikas, mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kuha siya sa kalis, pasalamat at pag-usab og midaig, mihatag ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoong kamutan gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bugog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kaniya paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na
paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga ngayang nga matubag mo alagad kanimo. Imo kaming nangalawat sa lawas tugo ni Kristo, mahiusa unta sa Espiritu Santo. Nunumi imong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami din sa gugma, uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinuo sa mga igsuong nangamatay, malaom nga banhaw sila ag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Kasi pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sarang mga santos nga nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatangan ha kaniyong magagagahong amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-aampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong kitudlo sa itong manunubos. Kami ginoy mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanunay malayos tanang kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo mananging Maria, ang lahong mo kang himaya. Angkot sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo ni kas mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanaw mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kababot, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi o hari, angtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaa kaninyo. Kita pa naginig suunay.
Pagkuri sa Dios sa gawag tansalas kalibutan mo lang kitong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Ginoo kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa makanayon kanimo o magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan kaniya magipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Dunga ang pangamuyo ng ihalad alang sa masakiton. Tinawag nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Nakambong nagipili siya para mahimong santos. Ang kasakit ni Kristo. Kabuyog hari ang kanina sa Espiritu Santo. Diyos Santo sa Kanturan. Amen. Pasalamat ng donors and sponsors, itong mas participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers. Atong choir, the Brothers of San Pedro Calungsod. Atong offers, Gina Bughanoy, Shone Guarin, Teresa Diaz. The Pilgrims, Legion of Mary, Servants of Cebu, Cup held Our Mother of Perpetual Help, the Devotees, Redemptorist. Dikan salamat ninyong tanan. Ang Ginoo na kaninyo. Ang langit ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa dahil ninyong kalinaw, o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Your vision. Oh, bless the Lord, the God of our salvation, rock of strength and a refuge sure. Oh, bless the Lord, the God of every nation. Atong topic pag-ampo. Diha di madre, dito pa ko sa Manila, assigned. Ingon siya nga, nakaibaw ka sister nga, ang bay sa imong pag-umangkon na sunog man, diha sa may lahog. Pagkaibaw na ko ana, pertigyo na akong kuan, kanang naluoy kay ko sa akong mga pag-umangkon ba niya. This is size, good na sila ka magsuon.
wa nay mga ginikanan, no? Nagsakit ang akong uo sa kadugayan unsa una ko pagtabang sa akong kuan sa akong mga pag-umangkon. Siguro nangakatag na to sila kay mga orphans na baya sila, no? Nisakit naman ang akong uo sa kahuna-huna unsa una ko himo. Niingon na lang ko, Ginoo, ikaw na lay bahala. Ikaw na'y bahala nila. Pagkasunod adlaw ni tawag ang akong brother. Niingon siya nga kanang wa dayong kanamo tawga kay dili mi gusto nga maguul ka. Pero ang nahitabo mao ni nasunugan sila, wa gyud na save except the TV monitor. Unya ang gihimo sa akong igsuon nga tuwa dito sa abroad, githangyo niya ang naaman siya bay nga gipaabangan, gihangyo niya nga mamahawa na lang sila kay iyang papuyon ang iyang mga pag-umangko nako nga wa na kuan nga 16 good sila. Nalipay kay ko sa akong kuan pagkadungog nako sa akong manghod ba. Nalipay jud kay ko sa Ginoo ba ko kanang I really trusted him. Ingon ko nga ikaw bahala Ginoo kay naluoy jud kay ko sa akong pag-umangkon. Mao to nahitabo sa pag-ampo na niingon na lang ko na bahala na ka Ginoo. Very powerful good ang prayer. Yes, yes. As naminaw ko sa humili ni Monsignor ganina katuingon ka nga singgit pakitabang nahitabo dyan ako, sister. 1 year 1982 to 83. First, katugyong nasakit ang akong papa. Hantod na matay siya. Kay grabe man to yung sakit. Unya, pagkamatay niya, buntis ko anto. So, ang nahitabo tungod sa akong kaguol, nahulog bitaw ko sa hagdan. Nya buntis, nagdugo. Nya ingon dayon ang ako nga bigay ni nga kuhaon na lang gid nato ning bata sod si emong sabakan kay wala nay heartbeat. Oh, 3 months ingon 4 months ningon sa ko sa doktora. Wala doktora kakakita kay tambok manggod ko basig nagkob na siya. Ni-insist gyud ko. Pero tungod adto sister ang akong prayer grabe maghilak gyud ko nga hangtod nga kanang murag dag-on na gyud ko sa katulog kay ang akong mata na puno na gyud taon to perti na gid akong hinilak. Nya gidungangan pag gyud to siyang problema ha kay pagawa sa bata dito na ko sa operating room nadungog nako ang doktor tulo sila kabuok nga kanang nagbleeding man ko. Siya nga, it's either ang isave, kay conscious ko ambot, it's either isave ang inahan o ang bata. Kadungog man ko, sister Inko, kaming duha, ayaw gyud ko kuha apod kay my mission is not over. Ningon ang doktor, daghan namang gibig pasyente. Ito pag ikaw sa operating room, nakadungog ka na in English pag yung kadagang ikagisulti. Anak sister nga after so ang akong anak pagawas dunay depekto gud siya sa heart. So nahabili na pud siya sa Chongwa og 17 days. Hurot gyud ang unsan lang gyud ko kadiin nangita og sapi. Unsaon gid nako, Lord, ayaw jud kog biyae. Di po ko mo surrender, kapit jud ko nimo. Ikaw na makibaw nako. Nasayod jud ka kun unsa kabugat sa akong problema. Ikaw na gyud ang akong gilauman aning tanan. Tinuod man gyud nga ingon ang doktora nga murag wala gyud pag-asa kay nabuslot. Ang hangin dili siya kalhaw sa iyang heart nga mo supply kay buslot. So si Dr. Lee, nga ingon po dito sa ka-doktor, Ma'am, ampo jug tuda nga di madas Manila kadako jong gasto. Dagan yun ko sa chapel, sister, kay duol man, pakuyog sa kong banag sa kong anak, bisag ipirahan dito, jog ko, Lord, ikaw na gyud ani kay bawtanan. Asa kog sapi, buhia ang akong anak. Hatag po ko kondisyon, sister, kay gisampit sa nakong Santo Niño. Senior Santo Niño, buhia giming duha.
kay magsinulog gyud ko, pasalamat jud ko nimo. Ako ginanggibot sister hangtod karon. Pero sa una ako gusto na ko akong anak karon dili na magtupad na may kay minyo na pud siya. Buhi gyud siya, pura buyag lang gyud. Salamat gyud sa Ginoo. Maghilak gyud ko. Tinuod gyud og ingon nimong Senyor nga singgit gyud. Muna praise the Lord, unya maayo gyud ang resulta nya. After 17 days, gikuan na pod nindot na kay ang buslot ngadto padong sa ang hangin mo supply ngadto siyang heart is na heal. Giampo gyud nako si Dr. Lee, nagpatabang sa kog ampo sa mga pari ug mga madre. Dili lang gyud kay ako nag-inusara kay nakibaw man sila sa akong problema, so gitabangan sa gyud ko nila. Mo na ang atong pangutana karon, unsa ang Yahweh sa pagka-epektibo sa pag-ampo. Oh. Ang Yahweh gyud, no, sa pag-ampo gyud ba? Mao ang gipangayo sa Ginoo sa tubos sa Ebanghelyo karon. Ingon siya nga kung makakaplag baka siya sa mga tao ug pagtuo, inag-anhi niya. Pagtuo gyud, no? Moampo gani ka kanang pagtuo gyud. Faith, pagtuo nga ang Ginoo nagmahal kanimo. Ang Ginoo faithful siya mga saad. Ang Ginoo mutubag sa mong pag-ampo. Ang Ginoo nagbantay kanimo. Believe in that yun. Mao ginay importante sa tanan. Nga ang Ginoo. Munay key, no? Faith in the Lord yun. That He is good, He will help you. Faithful siyang promise and everything, no? Sa lain bahin sad, alang ka nato. Atong buhaton mo gini. Lahutay gyud. Malipay ka, ampo. Masukos Ginoo, ampo. Nagreklamo, ampo. Ampo gyud pag istorya yung Ginoo. Kay dugay nimong ampo ni ana, nagpakita lang na ikaw doon na kay pagsalis Ginoo kay sige mo nimo sa kaway o kikastorya unsa. You grow in faith. Muna nga ang hitabo ni ana, maamgoham lang nimo nga if you don't give up on God, He will never give up on you. Kanaman imong pagtuo. Amen.